Impyerno is real, heaven is real. Dili pwede nga ang imong kalag pinagi sa ampo sa imong paryente, malangit ka. Ang imuhang binuhatan karon gadipindi sa imuhang kaluwasan. Okay? Bisan pagtagaan pag 1 million nagpamisa dira kay ang imo para ang kalag mabalhin sa langit, wala. Wala na. It will not change. Now is the time. Mao na karon nga isog kay ko mo istorya diri. Gisugo ra pug ko, dili ni ako ang tumo-tumo diri no. Gisugo ko diri. Kinsay gasugo nimo? Ang Ginoo. Conviction sa kung kasing-kasing kusog kaayo. Pwede ra man ko magyamuhat diri. Pwede man po kong maghubo-hubo diri. Kay gwapa man ko. Cute man ko. No? Maora na. Dili ko mo question sa pagkagwapa ni Madam. Kay tinuod biya gyud pod nga maanyag pod ning ato ang tagaan og gireaksyonan sa karon nga panahon. Di na to mag-question ng iyang kaambungan, kumbaga. Kay tinuod man gyud nga maambong siya. Pero ang point lang nato, kining punto niya ba nga di na kinahanglan ang tawag inang misa kay di na makapabag-o. Actually, di po na to siya mabasol, mga sir og mga ma'am, sa hinungdan nga wa siya hanaw sa pagtuong Katoliko kung unsa ang pagtuong Katoliko concerning misa para sa mga kalag sa nangamatay. Kinsa man ang maka-avail ana. Ug pagkahuman unsa man ang estado sa nag-avail ana. Kaya una-una manggod sa ubang mga sulpot, ang ilang una-una, ang ilang interpretation concerning sa pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kanang sa pagpamisa og patay, magpamisa daw tong mga Katoliko aron maluwas ang kalag. No. Dili na mao. Dili na mo teaching sa simbahang Katoliko. Ang teaching sa simbahang Katoliko klaro nga ang misa madawat ang grasya sa misa nga madawat sa tawag ining sa tao, makadawat lang ng maong tawhana kung kanang tawhana naa sa estado sa grasya. So kanang pagpamisa sa mga kalag sa mga nangamatay, ang makadawat ana dili kadtong naa sa impyerno. Dili pud kadtong naa sa langit. Katong grasya kumbaga, ang indulhensya kumbaga, ang butang ipasabot. Dili kadtong nasa langit, dili kadtong nasa impyerno. Kung dili kadtong mga nanginahanglan sa mga pag-ampong pagsimba, ilabi na kanang sa perfect of offering kanang sacrifice ang lawas ug dugo ni Ginoong Jesucristo. So, karon kinsa man ang makadawat ana? Ang makadawat ana kadtong mga kalag nga naa sa purgatorio. Ang mga kalag nga naa sa purgatorio, luwas na sila. Manang mali ang maingon sila nga nagampo ta ngadto sa Dios para sa mga kalag sa mga nangamatay aron maluwas ang kalag. Mali siya in the first place kung ang atong una-una dautan dati bisag na impero na maluwas gyapon, mali. Pero kung mayon tag naluwas sa temporaryong silot. Ang bot na kong ipasabot kay every sin man good mga sir ug mga ma'am na anay katugba nga damage. So, ang tao nga namatay nga nasa estado sa grasya samtang buhi pa siya, namatay siya. O niya, wa niya mabayari kaptong gamyo sa sala ngayang nahimo samtang siya buhi pa, dito niya na bayaran sa purgatorio. So, ang misa, magpulos ka na siya dito sa mga kalagan na sa purgatorio kay kaptong grasya sa indulhensya nga madawat nga tawag ining effect ni adtong gitawag og misa, matangtang tong mga damyos nga unta ang tusan sa mga kalagan naa sa purgatorio. So mao na nga kinahanglan gyud magampo ngano man kay di na mo gusto nga naa mi minahal sa kinabuhi nga nagampos pa until now, nagampos in the sense temporarily, dili eternal kasi impierno di naman to kailangan iampo to sila. So manang magpulos ang pagpamisa ngano man kay ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang perfect sacrifice gi-offer nga to sa Ginoong Dios aron mahupay ang kasuko sa Dios. O pinaagi niya na muhatag ang Dios og indulhensya ni adto nagkinahanglan sa indulhensya kadtong nagpamisa o kadtong gitawag og gipahinungdan sa misa kadtong mga kalag nga naa sa purgatorio. So again mali na ang notion nga moingon nga nagpamisa aron maluwas ang kalag niya ang unahuna na nasa impierno. Wrong. Di na mo itudlo sa Iglesia Katolika. Ang tudlo sa Iglesia Katolika, maluwas ng kalaga from the temporal punishment. Kay after death, katong damages nga wa to mabayari buhi pa, dito na to na bayaran sa purgatorio. Kaya di naman ta impierno, kay naman to sa state of grace. Kanang state of grace mao na siya ang kanang bitong pamasahin nato nga di ta maimpierno.
pamasahe do padung sa langit, pero naa pa man tay babag, ang kaptong babag, kaptong damages mo na kinahanglan papason pinaagi sa kalayo sa purgatorio. Onya, para malingkawas ka dito, instead of tag 1,000 days ka dito tungod sa misa nga gi-offer sa imong pamilya, instead of 1,000 days, mahimo na lang 90 days, mahimo na lang 700 days, 500 days, 300 days, up to 90 days, up to wala. Mawala na. Kay makadawat man itong mga kalaga na sa purgatorio. So, mao na ang purpose. Nganong magpamisa, nganong na aming mga novena para sa mga patay. Kay ang pag-ampo alang ni adtong mga nangamatay na 2 Maccabi, chapter tawag ining 12 verse 45 to 46. 2 Maccabi chapter 12 verse 45 to 46. Tatawag tino nakasulat nga usa ka na ka Dios nun og mataro nga panguna-una. And Sirach kapitulo 7 verse 33 ang gisulti sa balaang kasulatan nga usa ka makatarungan ang paghandom alang kanila. Muna kami di mi pareha sa mga sikta nga pag mga matay ng muro nag-iro. Dili ta pareha sa ubang mga sikta nga pagmamatay ng membro kay di naman kahatag og 10% man ang di nahandumon. Wa ni pag-ampo alang nila. Nga naman di naman kahatag 10%. Di naman ka-provide og 10%. Mo ni hinungdan. Nga di na nila iampo kay ang ilang rason wa na magud na kay na magud na sa yuta na karon gilubong. Himuon ninyo bakakon ang Biblia nga after death is judgment. So mo di pasabot after death, after ang lawas maadto sa tawag ining lubnganan, napikalag nga existido o kanang kalag existido mo ay naghatag kinabuhi sa mong lawas nga mo ni tagaan og reward o tagaan og silot sa Dios nga maghuhukom sa mayang hukman. Pag-suntikan ng hukom na gyud na gitawag og may impero na apoy malangit. Ana man na. So ang tanang kalag na sa purgatorio wa na kahigayon ng may impierno. Igo na lamang sila nagulat sa mga pag-ampo sa mga buhi aron hinay-hinayon silang palingkawas o hinay-hinayon silang luwas gikan sa temporaryong pag-amtos o temporaryong silot. Mao na ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero kini pagkagwapa man gud ni ma'am atong balikan dili ni mamahimo pong pamasahe nga maato ang tinuod. Kay the fact si ma'am kining atong amiga wala man ni sa iglesia gitukod ni Kristo, naa siya sa gawa sa iglesia gitukod ni Kristo, naa siya sa pundok sa kabakakan. Mo nang bisa pagkapila sa musulti og kanang giingon yang tinuod, the fact nga nasa sa bakak magpabilin gyud nga naa siya sa bakak. Og ang effect ni ana pagkabakakon gihapon. Unya kabalo man ta kung kinsang amahan sa bakak, ang amahan sa bakak mao ang yawa. Og nagtuo ko kini pagkagwapa ni ma'am, dili ni mamahimong susi na di na sa makalingkawas anang pagkaanak sa yawa. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.